Hi mga kamigs, good morning sa inyong lahat. So tapos ng birthday ni Mother Earth kagabi, so naiyak tuloy si Mother sa yang nangadawat, no. O thank you so much kay Ate Mar o kay Ate from California sa regalo ninyo kay Mother. Daghang kayong salamat. O good news kayo, no, kay si Riri okay na pod. Naulian na pod siya nga natuuban siya din nahilot o, naagapan paghilot din gituuban po nako siya. So okay na pakiramdam niya. Naghakot na gani siya kaganiha pero ako sing gignan nga isa pa paghakot kay mao pa ka naulian kay nagkuan po ni siya kay mga buwan po niya nga walay trabaho, wala siya hakot-hakot kay mula gitong gauwana di pa kagabas ang kuan nakaron di ara sa duol nagabas. Ganiha nagkuan-kuan siya paghakot, nagipapulihan ni Raymond. Tapos si Abril po di adiri o nagkuan siya, magsibak siya sa kahoy para may panggatong tayo. Unsa man na lagi atan na magbayad ko sa kamingaw na ni tatay kay nganong imo nang gihiwi. Daan. Muha siya kahoy dito sa gigabasan. Kay iya po dayong gibugha na ato midad to kay magbasbas daw si Riri sa kahoy para panggatong, para di tayo maubusan ng panggatong. Sakit kaya kung simudo kay gipaak sa umigas. So morning kahoy nga gihakot ni Raymond. Si Raymond ug si Jongjong ang naghakot. Dire ra sa duol. Nara sila sa duol naghakot. Muha kuan panggatong. Imbis nung kay nakarelax si Riri sa mga buwan kapin ay gipis lang o hinuon kay buwan kapin nga wala siya ikuan. Ang iyang trabaho dito ra siya sa bukid, pangas siya dito sa Mumpayag, lampas-lampas siya dito, nana siya hawan dito para matamnan ang kamuti. Iskay nakarelax siya sa mga kuan pila ka buwan na natamaan hinon siya sa kuan. Noon nanimpo man lagi diri ang flow, di man kay kamera, halos kami mantanan. Di ara man pod sa duol sa balay ang kuan kana ang kahoy nga gakuton nga Domingo man pod karon, no. Maong si Raymond sa may among gipahakot kagahapon, siya po'y naghakot kagahapon kay sayang po kay nga nara sa duol gahakot manggani nga dito sa layo. Naman ni si Riri kay ganiya sa buntag agingon siya nga aghakot na ingko ayaw sa paghakot kay sana ang mo pa ka naulian pero nagsibat gid siya kay naghakot gid pag uli ni momon gikan sa kuan bukid kay gihatod niya motor nila ni Janice, wala na to na nakahakot na. Ang ko nga isa paghakot kay pagparelaksa. May mga kuan kay pagsamot tay kuno siya kaluya nga wa dayang buhaton. Mas ayo pa kuno iyang ilihok-lihok. Mamo ni siya nga ato ta didto kay mamasbas tag kahoy. Masbas ni kahoy. Si Jongjong wa pa man siya gabaso, no, naghakot pod siya. Nayang baka oh. Ay na kay laya na, uga na. Ha?
Di kong nabukad ang lubikin ng lagapak man sa luyo. Oh, ako na bikin long. Nagkarga pod si Riri sa kahoy nga ugana. Pansa siya, rescue sa siya siyang papa. Kay ugma si Riri na maghakot ugma. Ay, kahoy ugana, laya na, nalaya naman na siya na mo nang yang ko anon kay para makarga po datong kabaw unya inigbalik ni Raymond. Yara dayong pasanon mga kamigs. Di ako na dana di. Ha? Ibilin butang ra. Sungkod man. Agay, sungko di ay palaban sungko di ay. Sagingan po ni siya diri mga kamig sa uyuan ni Riri. Sa igsuon ni mama. Ang kultuto. Saging ni nga lakatan. Ay lakatan nga saging kay mahal ang kilo. Tapos mo na po ding bagong uso ni Jose. Human naman ang Pasko, human ang pabuto. Human na po ding iya. Hunter ba kay Jose ah? Huni lang hinakot ni Raymond. Jung. Ako ang hapon na gituboy mga dampog ya. Ewa ba ka kalas dali. Hindi ko sa motor. Go. Go. Padulong na. Gi, Keb. Bahiton ka lagi karon ah.
Patatan nila. Uy! Ito nila. Isa gamay kung ato yung buga ay dito. Ang gamay ang sama ang doon trabaho. Ano ba? Sa tita kawan? Kawan. Itong dibuga ang pulo pare. Pan, okay. Sa limang kwartawa nakapalit. Balik. Nag-harvest si Momon og si Janjan og si Jose sa buwahan. Naa pa didto pero wala na mo hutda kay para pod nga ugma sa kuan dit anniversary ni Lola, mahuli sila ni Mama Rosa. Naapod sila madala og maabtan pa nila pero maabtan paguro kay 25. Pizza 25 man ang kuan. Kana ang kuan ni Lola dit anniversary. Tapos si Raymond, relax na, gikan na siya naghakot sa palkata. Siya sa rescue siyang papa kay iyang papa okay naman, ulian naman si Riri. Pero ipa-relax na siya kay para nga dili mabughat. Tapos di adere sila ni Alan kay mag-upload pod sila. Hello Yan, guys. si Manang. Good morning. Good morning. Kuan pa ni siya kanang buyong-buyong pa yang ulo na ni kay kagabi birthday ba ni mama unya di bang ginamalikayan ang naimi ko ano kana ang makagaba. So nakasyat-syat pa ni si Alan ug si Manang. Guys, gamay ra. Medyo hangover pa ni sila. Pero mas maayo gid siguro kung pukaon para maabtik. Ang anak sa ina, laubo gamay. Sanawang sa dili de. Pagkapit maglandaning mo. Sanawang sa dili de. Tapos si Iboy nagkaon naglansones. Tapos dito naman tayo sa labas, si Abril naghinuktok unsa ba kay iyang gibati ani. Nagkaon po siya sa marang. Oh. Kaon siya marang kinsa nakakuha ng marang niya. Dala man na nanay. Tapos mo po na iyang gitrabaho ni Abril karon nagmugha og kahoy o daghan na kay mig panggatong. Kay gibugha man gid niya tanan. Di na maglisod sa panggatong tapos gibuad-buad sa init, pwede na siya masugnod. Tapos magkuanta ngayon, lungag ta sa saging kay kami magkaon-kaon saging no. So direto sa kusina kay maglungag tag saging. Naway mo soon din ang nag-vlog. Maglungag tag saging nga hinog. Akong simod nag-inom kog tubig kagani gipaak sa amigas. Kay baday na amigas sa kuan. So si Koreana, Hello guys. kauli na pod siya. So manghugas ko sa plato kay maglungag ko sa saging. Sige na. Kuha to imong tungtungan kay para makapanghugas na kadiha. Kay ako maglungag pud kog saging. Kay lamig ikaw og saging karon nga hinog, saging Arabia. Sa mga kabuma, oy, sa tubig pang dahil, talag pang. Hindi na, hindi na, subuan, hindi ko na ito. Ano?
Tapos si Lingling nang hugas sa plato. Mo pa ni siya nakaabot gikan sa bukid. Hugas na din sa plato. Hugas na din sa plato. So, naamay hugason gamay. So, iyan ang hugasan. Yan na ang buhok kay parang hadala pa. Ay, ano ba? Muna yan mong taghugas sa plato karon kay di amay iyang tungtungan di ay. Oh. Buutan man ni si Koreana. Luto na siya mga kamig. So, ato na ning haunon kay para nga makakaon na ta. Mga untag saging mga kamigs. Ayan, luto na. So, mga unta ninyo sa ganahan. Dali na mo kay mga untag saging. Kaon na gini ako. Kumay ka dito ya. Nang! Nang, may saging na oh. Diyan na, Kor. Kor. King, alik, King. May saging, King, oh. Ikaw, si. Ang kag saging, si, dili. Mga unta ninyo sa saging. Init. Abi na ito servisyo. Sino bilay kayo? Uy, ko lang. Wala lang yun sa panang inipan. Di ba ako ka na? Gawas balay. Kaon kami. Hindi kita nasa gawas sa balay. Ngita, ito na. Okay. Pagkaon sa mga alam. Pagkaon. Domingo man, nagnamangas. Ang busy ang sakyanan. Right na? Adin? Mana nito? Diyan ay saging dyan, no? Labi lagi na yung mukor. Saging doy. Halal din yun.
Panghagad ko. Count guys.